atong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaing, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa matag-usa nato ka kinabuhi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya na usab kami amahan nag-uban aron sa pagpasalamat kanimo. Niya na usab kami nagkahiusa sa pagdaig kanimo. Ug labaw sa tanan sa pagpamati na usab sa imo mga pulong. Niya kami o Dios aron makakat-on na usab kami sa mga gikinahanglan nga mga mensahe sa among pagpuyos kalibutan. Salamat o Dios nga ikaw nga magabisita sa among kinabuhi, magabisita sa among kasing-kasing. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin nga mahimong madinawaton, matinuohon ang matagusa namo kakinabuhi sa imo mga puno. We declare blessing o God na ang amo karong panag-uban, ikaw ang Dios mahimaya, ikaw ang Dios mapataas, ikaw ang Dios among malagaran. I-bless o Lord ang matagusa na makadungog magkabati na usab sa imong mga puno. Samtang kami magapadayon sa pagpaminaw kanimo upag inapitay sa mga mensahe nga imong gihimo sa among kinabuhi. Salamat Lord nga ikaw magablas, ikaw magaproteksyon. Diin amo na usab nga masabtan ang imong mga pulog mensahe nga imong ipaabot kanamo. Salamat o Dios nga ikaw makapamuhat sa among kasing-kasing sa among nauna sa among kinabuhi. Magapanulti ka kanamo o Dios. Salamat Lord nga maghatag ka kanamo kadaugan sa among panag-uban ining tagna. In Jesus name, amen o amen. Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Diyos magpanalangin kanimo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan nga mga Kristohanon sa nagkalaing nga mga lugar nga naa sa nagkalaing mga nasod. Maayong gabi, mayong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban, ilabi na sa atong kigsunan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanukadiri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayong pakiguban ni Brother Moses, Brother Pedro Arsola. Mayong gabi, may pakiguban diha sa inyong mga kaubanan diha sa inyong pamilya. We declare blessing sa inyong kinabuhi. Og maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Brother Julius nga nanukad diha sa Sitio Linao. Og maayong pakiguban sa tanato mga kaigsunan diha sa Sitio Ampat ug diri sa Sitio Kalungtugan. Mga Kinkinita family, maayong gabi. Mga Dinoyo family, De Villeras family, mga Tamayo family, maayong gabi, maayong pakiguban. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanatong tanan. Maayong pagpaminaw ug maayong pakiguban sa tanan nga mo replay ni ining atong programang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ang Dios magapanalangin kanimo ug paadayon ang Dios nga magauban sa imong kinabuhi. Maayong gabi, maayong pagpaminaw na usab sa tanan nga nakatune na sa ato ang programa. Si Sister Emeline Bakute, matod pa, good evening Pastor, watching from Davao de Oro. God bless sa iyo. Maayong gabi ni Elsie Candelario, maayong gabi ninyo diha Pastor.
Mayong gabi ni Emeline na request kanta Dagan. Sige. Ako ning pangitaon diri kining imuhang i-request nga awit Makalangit nga Dagan. Sige. Awit Makalangit. Diri la sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan naguluhan kini nga awit Dagan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Thanks God sa lahat ng biyaya at pagkakataon na binigay mo sa amin to hear the word of God. Gika ni LC Candelario. Ricardo Tarayo from Calbayog City, Western Samar, watching. God bless you. Salamat kais nyo ang pakiguban. Si MG Habilio, mayong gabi Pastor, mayong gabi Isad. Si New Edgar Sumampong, maayong gabi Cheryl Mi Plabiner. Blessed evening Pastor Gideon Candelario og sa tanang viewers. Maayong pagiguban ni Pastor Junrel Kitudlas og Pastor Carmen Mahilom nga nanukad usab diha sa Sudlon 2, Cebu City. Og si Pastor Junrel Kitudlas nanukad diha sa Alcantara, Cebu. Maayong gabi, mayong pagiguban ni Arman Nonias. Maayong gabi, Pastor Wansing from Sinuda, Bukidnon. Maayong gabi, mayong pagiguban diha sa itong mga kigsonan diha sa Bukidnon. Si Andriza Villanueva, matud pa, good evening Pastor. Salamat gyud sa mga pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. God bless you Pastor Wansing from Karkar City. Request ko song Pastor awit sa gugma. Salamat. You're welcome Sister Andriza, no? Salamat kais inyo nga pakiguban. Og akong kidasig yun ang matagusa nga inyong i-share ang ato nga programa nga to sa inyong mga kailaghigala labi na gyud sa inyong pamilya. Nakakita na baka og gugma nga di indili mo limod og mo biya o dili yun mo biya. Mayong gabi ni Cheryl Mi Plabiner. Request kog song Pastor Gideon sangalan mo. Og ikaw ra Ginoo. Ako ra ning screenshot para ako ra ning patukar kung doon na pay time, no? Atong oras alas 7:50 na sa kagabion. Dugay-dugay ko nga nagsugod mga igsoon tungod kay taod-taod ko nga anang nangandam. Og mayong gabi ni Chari De Villeres. Ang gabi ninyo diha daycha sa ato mga igsoon diha kang Kristo, mga De Villeres family. Ako nagtuon nakapaniyapon ang tanan. Si MG Havelio, mayong gabi live matud pa ni Pastor Junrel Kitudlas, live nakakaron sa Shiny FM 11.3. Natoy listener kanina Pastor John, listener diha sa FM Alcantara nga mangayo siya og transistor radio og Bible. Niya ako siyang giingnan nga adto lang ko dito sa simbahan sa Alcantara pinaagi ni Pastor Junrel Kitudlas. Niya murag mo adto ra to siya diha maybe next week mao siguro. Nya salamat kaayo sa inyong pagiguban ilabi na sa mga listeners, no, sa Shiny FM 11.3 pinaagi usab ni Pastor Junrel Kitudlas diha sa Alcantara, Cebu. Mayong pagiguban sa ato mga igsunan nga nagpuyo diha sa Ronda, sa Bajan ug diha sa Alcantara. Dunay mga dapit diha sa Dumanog siguro madunggan ang Shiny FM 11.3. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Og mayong gabi ni New Edgar Sumampong, mayong gabi sa tanan. Request kanta na saan na kaya ko? Sige. Si Liza B. Islit, mayong gabi Pastor sa akong anak ang birthday niya karong adlaw. Oy, happy birthday. Happy birthday sa imong anak Sister Liza. Ang Dios magapanalangin ug ang Dios magatagbo sa tanan nga iyang gikinahanglan ilabi na sa iyang pagtubo, sa iyang pagdako, no? Ang Dios magapanalangin ug magaandam og daghan pang katuigan nga naa kanunay ang iyang tabang. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pag-atiman sa imuhang anak ug sa unsa may mga panginahanglan siya gayod magaatiman. Awit Makalangit, ako Taganong pagdagand, awit sa gugma. Diri lang sa tunga programa ng pulong mo kinabuhi ko.
Si Jingjing Tordelio, maayong gabi sa tanan og nakasapon ragyod ko. Sige, salamat kaayo Jingjing sa imuhang pagiguban. Si Linjo Hizal, bless evening Pastor, God bless. Sister Teresa, maayong gabi. Si Virginia Balista, matud pa maayong gabi Pastor. Ug sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo, request ko na saan na kaya ako. Gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo. Busa dili ako mubiya ka nimo, Ginoo. Gika ni Pastor Carmen Mahilom Bantigi, matud pa maayong gabi kanatong tanan. Og malipayong nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magapanalangin sa tanan. Amen, no? Salamat kaayo. Si Janer de la Rosa Estante, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang viewers, God bless us all. Si Royce Chain, maayong gabi nimo diha sis. Og salamat kaayo sa Ginoo sa iyahang pag-uban og pagpanalangin og pagtagbo og pagganti, pagbalo sa tanan nga mga buhat. Si Irma Amores, maayong gabi Pastor, always jud ko na minaw request ko Power of Love. Si Imelda Balandan, maayong gabi Pastor, naanapod mi na minaw sa pulong sa Ginoo. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, maghisgot usa kita sa mga tubag sa mga pangutana. Daghan kay nangutana mga kaigsuonan, apan pipila lamang ka mga pangutana nga ato usa atong matagaan og pagtagad. Usas mga ato tagaan og pagtagad kining pangutana nga may kalabutan gyud sa atong pagpaabot sa ato ang Ginoong Hesus. Matud pa unsa may gikinahanglan gyud natong buhaton o bansayon nga mga buhat samtang buhi pata. Alang nimo mga kaigsunan, unsa may mga buhat nga angay bansayon, unsa may mga buhat nga angay kana bitaw nga andamon, bansayon, anaron ang atong ginabuhi sa maong mga buhat. Kay kung anad na ta sa pagbuhat mga kaigsunan, dili ta laayan, dili po ta kapuyan, gani excited ta. Dili po ta hawalan kung anad na kaita sa pagbuhat sa mga bulwaton. Og maayong gabi ni Ma Asuncion Cabrera, maayong gabi pa sa shout out sa akong bana nga naminaw si Dandan Cabrera og sa iyang kauban sa trabaho si Toto Yap, watching from Calapi, Bohol. God bless Pastor. Tulon na gyud sila, no? Tulon na gyud mo diha. Ato igsuon si Ma Asuncion og si Brother Dandan og ang iya pong kauban sa trabaho si Brother Tutuya. Maayong gabi, maayong pagiguban. Og siyempre maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Jarlene Rojas Buton nga nanuka diha sa Konsolasyon. Maayong pagiguban ni Brother Wilson. Ang Dios paday magapanalangin ni Bing Dandan. Maayong pagiguban ni Junril Anib. Maayong gabi Albert Pagkatang matud pa. Maayong gabi Pastor Dalaygon ng Dios sa mga panalangin kanatong tanan samtang manihapon mi kauban sa trabaho minaw minimo from Yati Liluan. Ato po mga kigsunan nga nagpuyo diha sa Yati Liluan, malipayon usab nga nikiguban sa tunga programa o niya hinahina pud pug hungit para kana bitaw nga matarong pud og usap ang pagkaon. Pero usahay no kanang naagay dinalian mura og gamay usap tulon dayon ana lang no. Sige, ayaw lang dayon inom og tubig. Humagkaon ayaw lang yon inom og daghang tubig. Pwede ra kang mo inom gamay lang, no? Unya mo inom lang ka og ubay-ubay nga tubig kung moabot na og sa kauras, inala sa kauras tunga makainom na ka na ubay-ubay ikan sa imuha nga pagkaon. Si Lucy Soto, matud pa maayong gabi paspas, pasalamatan ko ang Ginoo tungod kay siya ang nag-ayo sa atong kinabuhi og thanks you Pastor nakakugi mo sa pagsabuag sa balaang pulong
Pwede request pastor tanging kay Hesus. Sige. Salamat kaayo. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad. Nasaan na kaya ako? Diri lang sa itong programang pulong mo kinabuhi ko. Human ini sa ngalan mo. O doon na pag ito'y gi-request usa. Pero ako rang bahin-bahinon aron tagaan po nato pagtagad ang uban po nato mga kaigsuonan nga ni request diri sa atong programa. Si Divina Daitol, maayong gabi Pastor Gideon, maayong pakiguban. Naka-timing na pud ko sa imong live. Salamat kanunay Pastor sa mga pulong sa Dios. God bless natong tanan. Sister Josephine Imbisinte, maayong gabi ninyo diha sis ato igsuon nga nanuka diha sa Talibon Bohol. Maayong gabi may pakiguban. Pangumusta ko ninyo tanan diha. Ilabi na usab ni Sister Marafi, no? Kumusta mo diha? Si New Edgar Sumampong request kanta dito sa cross. Si Nini Bayarkal, Manila. Matod pa, maayong gabi Pastor. Salamat makapaminaw na pud mi sa imong live karon. Patabang ko ampo Pastor, nga ma-cancer free na unta ko. Ay hatag na sa Ginoo. Niya pwede gyud po ko nimong i-message sa akong account Gideon Candelario. Onya si Asia G. Ango, Pastor request ko kanta Walay Higayon. Ang title kay Naminaw mi diri sa Kagawasan Di Mataling Sambuanga del Sur by Dudoy Sarzosa. Sige. Niya kay daghan naman ang nag-request. Ako ra gyung ipasunod ang mga awit makalangit nga miabot diri sa atong panag-uban. Sister GPC Santiago, matod pa, good evening Pastor. Please Pastor, patabang ko pray nga unta ayohon niya ang ako ang kalawasan nako og hilanat. Salamat Pastor, lipay ko nag-live ka jud ka. Sige. Ay hatagan ka sa Ginoo og kaayuhan og kining taknaan ining gabion na maghatag ang Dios og madawat nimo ang kumpletong kaayuhan. Og pasalamati ang Dios kay ang Dios nga atong gilagaran dili gyud na mapakyas. Si Maria Hilin Hamialongoho, matod pa, good evening Pastor. Prayer request ko Pastor, mawala na ang stiffney ni Angelo de la Piña. Iniglingi apil ihalawas, sakit ilihok. No? Sige, ato nandadon sa mga pag-ampo og salig lang og pasalamati ang Dios. Ayaw gyud og kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Si Lorna Reveliasa, hello, good evening Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo, tan-aw na sad ko sa pulong mo kinabuhi ko. Nalipay jud ko nakasunod ko sa imong mga wali. Dako kaayo blessing sa akong pagsimba sa Ginoo. Daghan jud ko nasabtan. God bless you always Pastor and your family watching from Minglanilla, Cebu. Wow, no? Salamat kaayo ni Lorna. Ang Dios padayon panalangin ninyo diha. Medyo des Minglanilla pero tigyong trapika, no? Tungod sa kanang naay mo U-turn nya abot sa unahan mo U-turn na sad. Mura og katong style sa una diha sa Konsolasyon nga dias SM Konsolasyon U-turn niya pag abot dire sa merkado dapod sa Konsolasyon U-turn na sad. Grabe ka traffic. Ampingan mo sa Dios o niya ang Dios magauban magpanalangin kaninyo Sister Lorna. Siti tingog sa kahayag, matod pa, mayong gabi Pastor, dalaygon ang Ginoo sa matag kinabuhi nga iyang gipasinati kanatong tanan. Pastor, na ako'y gamay nga pangutana mahitungod sa sulod sa simbahan nga magbutang og dako kaayong cross diha sa tubangan kay ang Juan 4:23 nagtudlo man nga simbahon ang Ginoo diha sa espiritu kamaturan. Salamat kaayo sa pagtubag. Nindot kaayo no, praktikal nga mga pangutana nga maoy kasagaran gyud nga tong makit-an pod sa mga kasimbahanan. Do na po'y mga simbahan gyud nga kanang wala pod nila butangi og dakong cross. Actually dili po na kanang naapay dako pa ana nga cross. Murag kanang cross nga gibutang sa mga atubangan diha sa simbahan. Dili gyud na matawag dakong cross kay katong dakong cross kana man yung mulapaw sa simbahan. Ang pagbutang og cross diha sa simbahan daghan kaina nga mga kana bitaw nga mensahe nga pwede natong mahinumduman
Pwede na to siya nga kanabitang himuong nga positibo, pwede pong himuong negatibo ang pagbutang og cross diha sa simbahan. Pero dili na sa sala ang pagbutang og cross diha sa simbahan. Basta kay wala ra ang kanabitang wala ra ang imahe o kanang estatwa ni Ginoong Hesus. Kay ngano man wala man pabilin si Jesus Christ diha sa cross. Gilubong man siya og nabanhaw. Ang pagbutang og cross diha sa simbahan o sulod diha sa tubangan sa simbahan, mao ang paghatag og ilhanan nga ikaw ug ako naluwas na bag-o tungod sa sakripisyo sa atong Ginoo. Ikaw ug ako naayo ta, ikaw ug ako na bag-o ta, o giluwas ta gikan sa pagkaulipon sa sala tungod sa sakripisyo ni Ginoong Hesukristo diha sa iyang kamatayon sa cross. Ang mensahe sa cross, mga kaigsunan, nga atong makita sa Biblia, ang kaluwasan nga gihimo gihatag sa atong Ginoo, iyaning gibuhat diha sa cross. Og ang cross nga kung imong tan-awon, naa diha ang kanabitang kasakit, naa diha ang grabe nga sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpakita og nagpahinumdum kanato sa dako niyang gugma ug dako niyang plano sa atong kinabuhi. Ang pagbutang og cross diha sa sulod sa simbahan, wala na magpasabot nga ang cross ang atong gisimba. Wala po na gibutang diha para makaingon ta nga kanang moy atong giyukbuan, moy ato ang gidaig, or kaha maingon ta nga tungod sa cross naayo ko, tungod sa cross nabag-o ko. Dili na siya mensahe sa Dios. Dili na mao nga mensahe. Kung moingon ta nga dito sa cross giluwas ta ni Jesus Christ, kung moingon tang dito sa cross gaanto si Jesus Christ, makita gyud nato na nga maumnay gipakita sa Biblia. Pero kung moingon ta nga tungod sa cross nakabaton kog milagro, tungod sa cross giproteksyonan ko, dili na siya mensahe sa Ginoo. Dili na siya mensahe sa kanang pulong sa Dios nga nas Biblia. Ang pagbutang og cross diha sa simbahan nagpakita na nga kining simbahan na gipanag-iya sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpakita nga kining simbahan na usa ni siya kalawas nga giluwas sa atong Ginoo sa iyang sakripisyo diha sa cross. Kang tinuod, mga kaigsunan, sa wala pa mamatay si Jesus Christ dito sa cross, perte magyong batia ang mensahe sa cross. Grabe mangyud ka ngilngig ang mensahe sa cross sa wala pa mamatay si Jesus Christ. Kay ang tanan nga mga makasasala nga kanabitaw hukman sa kamatayon adto man patyon diha sa cross. Unya mamatay sila nga grabe ang ilang pag-antos, kay naay mga langgam nga mutuhak sa ilang mata, hangtod nga mutuhak sa ilang lawas, hangtod nga madugta sila. Pero sa dihang namatay si Jesus diha sa cross, nausab ang mensahe sa cross. Diha sa cross gipakita sa atong Ginoong Hesus ang dako kay nang gugma
ug dako kayo niyang plano sa ato ang kinabuhi. Og buhing saksi nga ang cross nagpahinumdum usab sa iyang mga plano sa atong kinabuhi. Nagpakita usab sa mga pamaagi sa Dios nga walay laing makaluwas nato kundili ang pagtuo o pagdawat nga ikaw ug ako gipakamatyan ni Jesus Christ dito sa cross. Pero kung magbutang ka og cross diha sa simbahan, unya ang imuhang hunahuna o ang imuhang pagbati kana bitawng negatibo, dili mao diha sa gipakita sa Biblia, kinahanglan imo na siyang wagtangon sa imong nahuna. Kinahanglan imo na siyang kuhaon sa imuhang pagbati. Dawata nga gipakamatyan ka ni Ginoong Hesukristo didto sa cross aron ka makabaton og kaluwasan, paglaom og kasiguruhan sa mga plano sa Dios nga kita iyang lalinon ngadto sa iyang puluyanan. So dili na sa sala, wala tay makit-an diha sa Biblia nga sala ang pagbutang og cross diha sa simbahan. Og wala sad na gibutang diha aron yukbuan, simbahon or kaha kana bitawng moingon na ang pastor diha nga oy yukbo mo aning cross kay mao ni maghatag natong milagro. Sayop na siya. Pero kung gibutang na siya nga cross diha sud sa simbahan, wala tay makit-an nga mensahe sa Dios nga sala ang pagbutang og cross diha sulod sa simbahan. Depende na sa paghuna-huna og pagsabot sa tao nga makakita og cross diha sa sulod sa simbahan. Lamang ayaw lang butangi og kanang tao nga nagbitay diha sa cross. Kay ngano man wala man magpabilin si Jesus Christ sa cross. Gitangtang man to siya. Ang nagpabilin dito nga nagbarog, cross na lang. Kaysa dihang namatay si Jesus Christ, gikuha man to siya o gilubong. After 3 days, nabanhaw. So ang nagpabilin nga nagbarog, cross. Muna nga ang mga simbahan nga butangan og cross diha sa tubangan or sa kilid, wala na'y gabitayng tao. Kay wala man magpabilin si Jesus Christ diha sa cross. Og salamat kay sa pangutana no sa atong igsuon tingog sa kahayag. Ang iyahang gisulat dinhi Juan 4:23 nagtudlo man ang simbahan simbahon ang Ginoo diha sa espiritu ug kamatuoran. Salamat sa pagtubag. Si Junrel Kitodlas chat lang nako pastor kinsa siya mangayo ra og transistor radio. Sige. Si Maria Hilin Hamil Ngoho, maayong gabi milagroso. Request og milagroso. Kung doon na mo'y mga pangutana, mas maayo siguro nga inyo ang ipaabot dire para ako ang maukayan. Kay daghan naman ang nag-message, ako lang pangitaon kung doon na may mga pangutana dire. Maayong gabi ni Shirley Naro og si Mimi Dalio, si Josepino Paran, maayong gabi og maayong gabi ni Rads Yumi, Divina Daitol, Jocelyn Bagyo. Sige. Ang inyong mga prayer request ako rin i-screenshot para madala na ko sa prayer. Si Eileen Mama Clabrero, maayong gabi naapoy mga prayer request. Si Jerry Olalay Montano, maayong gabi from Cagayan de Oro, request kanta Pastor Goodness of God. Maayong gabi ni Sister Gingging Simpron. Og si Josepino Paran, good evening Pastor Gideon sa tanang mga kaigsuonan diha kang Kristo Jesus. God bless Pastor Gideon. Kalma lang tabay, watching right now. Og si Rolly Kabahog, maayo nga pakiguban.
Og salamat kaayo ni Kalma lang tabay sa imong pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kaila. Ang Dios nagkakita og ang Dios moganti kanimo. Si Adelfa Albasita Alimaw, maayong gabi, Shirley Tumaudos, ngutana lang ko, bawal sa born again ang pagsuot og cross na pindan. Bawal ba kuno sa born again kung magsuot og pindan? Actually, kana bitawng pagsuot og cross or pindan, basta kay wala ray kana bitawng kanang larawan o kanang gabitay diha sa cross. Kung magsablay ka og kwintas nga cross diha sa imuhang liog, wala gyud magsulti sad ang Biblia nga nakasala ka ana. Wala sad magsulti ang Biblia nga sayop na. Ang tinuod, gawas nun ang tao nga mo himo or mo kwintas og kwintas nga ang pindan cross. Gawas nun ang tao. Lamang siguruhon lang niya nga dili niya usbon ang mensahe. For example, nag kwintas ka og cross o niya moingon ka nga muhatod kag mensahe sa imong mga higala, sa imong mga kaila, sa imong pamilya, o kaha mo share na gyud kag mga mensahe may tungod sa imong gikwintas nga cross. Moingon ka nga abi nimo brad, abi ninyo mga igsuon kanang samtang nagbiyahe ko paingon dire, wa gyud ko madisgrasya. Hapit na unta pero gipanalipdan gyud ko ani akong kwintas. Dili na siya mao. Saag na siya nga panabot. Sala na siya nga mensahe. Pwede ra gyud ka nga musuot kay wala man gyud gisulat diha sa Biblia nga sala ang pag suot og mga pindan nga cross. Lamang ang sala diha mga kaigsunan kung giusab na nimo ang mensahe. Like example, sa ako nang gikaingon nga moingon na ka nga naluwas ko tungod aning cross. Wa gyud ko abata tungod aning cross. Manahimo nang anting-anting ang cross. Dili na maoy mensahe nganong namatay si Jesus Christ diha sa cross. Wala mo ingon ang Dios nga magpakamatay ko diha sa cross para naamoy anting-anting, para bisag asak mo bitay-bitayan lang ninyo ng inyong liog ug cross. Di na mo abaton, di na mo madisgrasya. So dili na siya mao ang mensahe. So sa ko nang giklaro mga kaigsunan, walay gipakita diha sa Biblia nga kanang sala. Lamang ang sala diha kon magama-gama kag mensahe nganong nagkwintas ka og cross. Ana lang, no? Muna nga gani daghang kayo mga reverend, mga bishop, nga mga leaders sa born again nga na sila suot nga cross. Pero wala man gaingon nga kanang ning suot man sila, suot sadta. Sa ako nang gikaingon gawas nun ka. Lamang buhatan nga mapasidunggan ang Dios. Dili kay magbuhat ka para makita kas mga tao nga kuang gyud ko kanang Kristohanon gyud ko tungod aning cross. Dili na mo ilhanan. Dili na mo ilhanan nga tungod anang cross na himo kang Kristohanon or para ingnon kas mga tao nga Kristohanon gyud kay naa may cross. Dili na siya maoy basihanan nga Kristohanon ka or sumusunod ka. Pero adto sa mga laing mga nasod, kung magkwintas kag cross, automatic nga ang mga tao makakita nimo, labi na gyud sa mga Muslim, no? Muslim country, moingon gyud sila nga kani Kristohanon ni. Kay kabalo namang sila gani do na siguro yung mga balaod
sa ubang mga lugar nga dili ka pwedeng musuot ana. Di man ko ka swito gyud kay wa man ko ka wa man ko ka adto gyud anang mga lugara, pero sumala lang sa ako ang panghuna-huna, sa ako lang huna-huna kung labi na gyud sa mga kana bitawng lugar nga strikto mahitungod sa ilang pagtuo. Dili gyud na sila mosugot nga magkwintas-kwintas ka og dunay cross. Sige. Si Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi from Hinunangan, Southern Leyte. Og si Aperto Inri, maayong gabi. Matod pa, maayong gabi, Pastor, na ako diri karon sa Initaw, Lanao del Sur. Salamat kaayo sa imong pulong, Pastor. Ganahan kong maminaw, Pastor. God bless. Salamat kaayo. Unya do na pagoy mangutana diri Charlotte Naruto Tumaudos, Pastor, aks lang ko bawal mauna ni ang ako naning nabasa di ay no. Sige. Salamat, Pastor, sa answer kay nakadungog ko sa una sa wali dili pwede magsuot mauna ako agyo na una. Dili gid pwede kung imo nang gihimong anting-anting. Importante ang giingon ni Apostol Pablo biya sa Biblia, bisag sa imong buhaton basta pagpasidungog sa Dios. Ang buti pasabot, mapataas ang Dios, mailhan ang Dios. Dili kay kita mo'y mailhan, kita mo'y mapasidunggan or kaha kining atong gisuot mo'y mapasidunggan, mailhan sa mga tao naani gahom. Bisag sa atong buhaton nato sa paagi nga mapataas, mapasidunggan, mahimaya ang Ginoo. Ana lang ang ipakita sa Biblia. Si Norberta Yotradsi, good evening, Pastor Gideon, labi na sa tibok mong pamilya. Ay maing gabi, no? Maayo nga pakiguban ni Sister Susana Pablio. Ang ato karong hisgutan, mga kaigsuonan, sa atong panag-uban, naghisgot ni sa pangutana, unsa nga mga buhat nga angay na nakong buhaton samtang buhi pa. Unsa ang mga buhat nga angay nakong buhaton samtang buhi pa. Mga buhat nga nakapasidungog sa Dios. Mga buhat nga makapalipay sa Dios. Importante gyud kanang buhat nga makapalipay sa Dios. Dili kay magbuhat ta kay nalipay ta. Magbuhat ta ana kay mo'y ako tong gusto. Mo'y ato ang kalipay. Atong hinumduman, mga kaigsuonan, kining atong kinabuhi dili na ato piniyalan lang ta sa tanan. Gikan sa lapalapa hangtod sa ilimpulo, sa suod ug sa gawas, mabutang man, mga igsuon, piniyalan ra gyud ta. Ang tag-iya sa tanan ang Dios. Gipiyal sa Dios kining tanan para ato siyang maalagaran, para ato siyang mapasidunggan. Ikaw ug ako gibuhatan niya. Iyatang giumol, iyatang giatiman, iyatang giproteksyonan, iyatang giluwas. Ang rason, mga kaigsuonan, nga giklaro sa Dios nganong iyaning gihimo sa atong kinabuhi para maalagaran nato siya, mapasidunggan nato siya, mapasalamatan nato siya. Ang mensahe sa Dios nga atong makita sa kinabuhi or sa mga sulat ni Propeta Isaias, matod pa sa atong Ginoo pinaagi ni Propeta Isaias, nagbuhat siya sa tao. Giumol niya ang katawhan para sa iyang kaugalingon, para dunay mudaig, para dunay magpasalamat, magpasidungog sa Ginoo. Ang angay natong buhaton, mga kaigsuonan, samtang buhi pa. Walay lain natong gukdon, walay lain natong tinguhaon. Ang paghatag ug pagdaig, pagpasidungog, mga buhat nga makapahimaya, makapalipay sa Dios.
Og ang mga buhat nga makapalipay, makapahimaya sa Dios, wala niya ni gitago. Iya ning gibilin diha sa Biblia aron sa ingon ang tanan nga mingtuo og midawat ni Jesus makabati ug makadungog sa mga mensahe nga maoy makapalipay sa Ginoo. Daghan kaayo nga buhat nga malipay ang Dios. Pero daghan pong buhat nga makapasuko ug makapasubo sa atong Dios. Kinahanglan makailata sa mga buhat nga makapalipay sa Dios. Kinahanglan maunay atong paningkamutan. Dapat diha nato bansayon ang atong kaugalingon. Kumbaga, dapat diha nato anaron ang atong kaugalingon. Diha ta nakapokus dapat sa mga buhat nga makapalipay sa Dios. Kay sa panahon nga kita mo atubang sa Ginoo, excited ang Dios nga iyatang mahimamat. Excited ang Dios nga iyatang makita. Kabantay mo mga kaigsunan, sa ato ganing kaugalingon, dunay mga tao nga kana bitaw nakatabang, nakalipay, na ay mga gihimo nga na-surprise ka. Imo siyang pangitaon. Gusto nimo siyang mahimamat. Kana bitaw mga tao nga diin nakahatag nimo og tabang, nakapagaan nimo. Imong panganduyon nga imo siyang makita. Imo siyang nga tinguhaon nga umalabot nga mga panahon, imo siyang mahimamat. Sama usab ang atong makita sa gibati o kasing-kasing sa Dios nga iyang gipakita o gibilin diha sa Biblia nga sa panahon nga kita makabuhat og mga buhat nga makapalipay sa Dios, makapahimaya sa Dios, excited ang Dios sa iyang paghanhi nga ikaw iyang makaplagan, iyang makitaan. Daghan kaayo nga pwede na to nga tutukan nga mga buhat nga angay na to nga anaron diin dapat bansayo na to atong kaugalingon. Una nga kanang naa sa Hebreo kapitulo 13 versikulo 16. Alang sa mga nangutana or nangutana nato dinhi nga unsa ang mga buhat nga angay nakong buhaton samtang buhi pa. Ang angay natong buhaton wala nay lain, mga buhat nga makapalipay sa Dios. Buhat nga kanang gusto sa Dios. Dili kay kanang buhat nga makapalipay nato, makatagbaw nato at dain ana problema di ay. Timan ini siya kung ang atong gusto ato ang kanang gipangandoy nga mga butang sa kalibutan mo'y atong unahon, mo'y atong paningkamutan, muinding yun na siyang problema. Kay walay butang sa kalibutan nga dili nimo muhatag og problema. Yes, maayo ang tanang butang. Maayo lamang ang tanang butang ngadtos mga taong kapiyalan. Timan nini ha, tanang butang maayo. Pero ang mga butang makahatag nimo maayong benepisyo, makahatag nimo ni siya kaayuhan kon mahimo kang kapiyalan sa maong butang. Pero kung dili ka kapiyalan sa mga butang, magdala nimo ni siya problema. Kay ang tao nga dili kapiyalan sa mga butang, dili man na siya kaantigong mo manage. Dili man na kaantigong mo dumala. Like example, kwarta. Kung sa imuhang pagpuyos kalibutan, ang kaya lang nimong i-manage, ang kaya lang nimong dumalahon,
kana lang moabot og 30,000, 100,000. Pero kung hatagan kag 1 million, 2 million, unya dili na di ay kakapialan anang salapia. Ang may tabuan na, magdala na nimog problema. Mahilayo ka sa Dios, or mahimo kang garboso, or kaha makasala hinuon ka, kay dili man kakapialan pa sa mga ong gidaghanon sa kwarta. Muna nga, kung unsa may naa nato, gihatag o gipiala sa Dios para atong dumalahon. Kay mauramanay kaya sa ato ang kinaiya sa atong batasan, sa atong naunang kasing-kasing. Pasalamatan nato ang Dios. Diha sa Hebreo Kapitulo 13:16, ingon didto nga ayaw kalimot pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimaya sa Dios or makapahimuot sa Dios. Mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. So dinhi giklaro mga kaigsonan, ako ning basahon sa Hebreo Kapitulo 13. Hebreo Kapitulo 13 nag-ingon dinhi sa 16. Kay ang konteksto dinhi unsaon pagpahimuot sa Dios. Nindot gani dinhi ang bersikulo 1, pero dito lang sa tas bersikulo 13. 16. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo o pagbuhat sa maayo og pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Diha sa simbahan, bisan asa nga buluhaton, basta ang atong Ginoo mao igilagaran, basta ang atong Ginoong Hesukristo ang napataas, ang gipasidunggan, ang mga pagtulunan mao gisunod, mao gibuhat. Usata nga kana bitawng angay maning kamot, angay maning guha sa pagbuhat og maayo, sa pagtabang sa mga buluhaton, labi na gyud sa mga buluhaton nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo. Buluhaton sa pagsangyaw sa iyang mga pulong, buluhaton sa pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Kay ang kinabuhi sa mga tinunan o sa mga sumusunod ni Jesus Christ, kinahanglan man gyud nga mubuhat sa mga buluhaton nga gipakita ni Jesus Christ diha sa Biblia. Ug diha ta dapat maningkamot, diha ta dapat kana bitawng magkat-on, magbansay sa pagpahimuot sa Dios, sa pagdaig sa Dios, sa pag-alagad sa Dios. Unya giklaro gyud sa Biblia mga kaigsonan nga sa panahon nga mag-alagad ta sa Dios, dili gusto ang Dios nga dili siya'y hari. Kung mag-alagad ta sa Dios, dapat siya mo'y atong gisunod. Dili kay kita mo'y ang ato rang kaugalingon mo'y atong gisunod samtang nangalagad ta sa Dios. Dili na maoy gusto sa Dios nga maoy mahitabo sa atong pagkakristohanon. Samtang nangalagad ta sa Dios, mga kaigsuonan kus Ginoo, kinahanglan siya'y masunod, dili ang atong gusto. Nya kasagaran ra ba mga kaigsuonan nga masunod sa tao ang iyang gusto kung nagsunod sa iyang nasabtan? Daghan kayong mga tao nga kanang nag-alagad siya kunuhay sa Dios, pero ang ihang kinabuhi maoy na pasidunggan, ang iyang kinabuhi maoy na pataas, tungod kay ang ihang gibuhat sibo lamang sa ihang nasabdan, dili sibo sa gipasabot sa Dios. Ang resulta mga kaigsunan
Dili magkahaom ang kinaiya sa tao ngadto sa Dios o ngadto sa mga tao nga tinud-anay nga naa sa Dios. Munang naay panagbangi, naay mga kanabitang wala magkatukma nga mga desisyon. Ibin gani sa simbahan, ang kasagarang rason nga nung dunay mga simbahan nga dili magkatakdo nga prinsipyo tungod kay dili ang gipasabot sa Dios maoy gidawat, kundili ang pagbati sa usa, ang gusto sa usa. Munang diha sa tibok simbahan mga kaigsunan, like sa inyong simbahan, no? Diha sa inyong gitiguman, dapat manginlabot gyud mo. Ang pulong manginlabot nagpakabana, nagpakisayod. Kay kun ang usa ka tawo nangalagad sa Dios, nagsimba sa Dios sa usa ka simbahan, unya igo lang siya nga mulingkod, mukanta, maminaw, muhala didto. Unya mauna lamang gyud ang ihang nabatasan. Doon ako'y mga kaila nga nabantayan nga inaana ang kahimtang sa iyang pagkakristohanon. Nga matag Domingo mag-ilis, unya moadto sa simbahan, mulingkod, humaglingkod, maminaw, di pagani mahuman ang wali, di pagani mahuman ang pagani closing prayer, mugawas na kay mangumpra na. Kay naamay mga simbahan labi na gyud sa mall. Naamay simbahan ibin diha sa Ayala sa una, wa ko kabalo kung naapabaka karon. Sa nagpaboy pa ko sa una sa Cebu, ang akong amo sa una diha magsimbahan sa Ayala. Unya makakita sad ko nga adto na po yung mga tao nga inaana og kahimtang. Dili lamang diha sa simbahan sa Ayala sa unang panahon, na apoy mga simbahan nga akong nasudlan nga na apoy mga inana og kahimtang. Kumbaga ang nakatunan maulang ang pag-adto simbahan, ang paglingkod, pagtindog, pagkanta, pagampo, unya pagpaminag wali. Yung paghuman pauli, balik na pod sa trabaho, balik na pod sa negosyo. Mauna ba na ang insakto nga kinabuhi sa usa ka tawo nga matawag nga Kristohanon? Mauna ba ni ang tinuod nga kahimtang sa taong Kristohanon? Kana bitawng at least nakasimba, at least kana bitawng nakadaig, nakaampo. Kabalo ba mo mga kigsunan sa tinuod nga kinabuhi nga Kristohanon? Dili lang kay kanara ang dapat buhaton. Dapat concern ka sa kinatibuk ang lawas sa simbahan. Like example, sa imong isig ka magtutuo diha sa simbahan, naagyod ang pagpangumustahay, naagyod ang pag-inampuay. Dili man ka kana bitawng kakita sa iyang mga gikinahanglan nga pwede nimo siyang kuyugan tabangan kung dili nimo siya pangumustahon. Kung ikaw nga Kristohanon, igo lang kang moadto sa simbahan, mulingkod, mutindog, mukanta, muampo, minagwali uli, wala kay pagtumbaya sa imong mga igsuon diha sa simbahan, unsaon nimo pagkasiguro nga kabahin kanila? Unsaon nimo pagpakita nga ikaw kabahin pud nila o kabahin sila nimo? Munang diha sa Biblia mga kaigsunan, diha sa pag-alagad, kinahanglan ka antigo kang mutumbaya. Mutumbaya. Ako I hope kabalo mo anang pulong pagtumbaya. Kana bitong mo tagad or kaha mangumusta. Kinahanglan na ang tibok simbahan,
ang tibok mga tao diha sa simbahan nakaila kanila og nakaila usab sila nimo. Kay nganuman kabahin man kasalawas diha sa pagtuo kang Kristo Jesus. Muna nga moingon ko nga mas nindo tong simbahan nga nakaila ka sa tanan kana bitawng gagmayng mga simbahan kaysa mga dagko kay mga simbahan nga moabot na og 1,000, 2,000, 5,000. Mas moingon ko nga masaom ang gamay lang nga simbahan. Muna nga kung imong lantawon ang simbahan sa mga magtotoo kanang imong makit-an diha sa sulat ni Pablo diha sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5 nga adunay mga simbahan sa matag lungsod. Nya ang mga tao sa matag lungsod sa una dili gyud inana kadaghan sama sa lungsod karon. Kay kung ingon ta nga lungsod sa Malabuyok, lungsod sa Badyan o bisan sa inyong lungsod, daghan kayong mga tao kung tapokon. Sa unang panahon, ang mga tao sa mga matawag na tug lungsod sa unang panahon dili na kadaghan. Mao bitaw na nga sa panahon nga si Ginoong Hesukristo nagsugod sa iyang buluhaton, ang ihang gitudluan o ang ihang gitraining 12 lang kabuok. Nya kung imo sang tan-awon subayon ang 12 ka mga tinun-an, adunay mga tinun-an nga ang ilahang gihimo, ang ilahang kanabitawng unahan sa ilahang pagkatinun-an, nagwali na usab sila like ni Felipe. Doon na usab sila gidumala nga mga tao. Unya diha sa sulat ni Apostol Pablo, si Apostol Pablo doon na siya giatiman si Timoteo, si Tito. Mao ni ihang giatiman. Pero si Tito nga giatiman ni Pablo, si Tito doon na pud say giatiman. Ang giatiman ni Tito mga pangulo sa matag simbahan nga naa sa matag lungsod. Unya katong mga pangulo nga naa sa matag simbahan sa matag lungsod nga atong mabasa diha sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5, doon na putoy giatiman. Ang ilang giatiman katong mga tao nga naa sulod sa simbahan. So diha nato makita nga usa ka simbahan na ay mga tao diha, ang nangulo diha giatiman ni Tito. Unya si Tito sad giatiman sad ni Pablo. But ipasabot si Pablo wala makadumala ni makasuod gani sa simbahan sa matag lungsod nga gimonitor ni Tito. So doon na gyoy kana bitang step by step nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Siguro sa imuhang kahimtang karon naminaw ra ka. Pero moabot ang panahon sa imong dapit ikaw na say paminahon. Kana kon nakasabuta sa plano sa Dios atong kinabuhi. Kay ang plano sa Dios atong kinabuhi, mulakaw ta, musangyaw ta. Pastor, ang akong hiyas lingkod pungko ra man gyud pastor. Prihata inana ang akong hiyas sa una. Pero sa diha nga ming seryoso ko sa pagtuon sa Biblia, doon na di ay buluhaton nga giandam gipahiluna sa Dios samtang ang tao mo padayon. Una mo yung ko nga usa sa angay buhaton sa usa ka tawo nga nagtuo sa Ginoo, dili lamang kutob sa pagsimba, sa pag-adtog simbahan, kundi seryoso sa pagtuon sa Biblia. Butang nga angay natong susihon, seryoso ba ta nga nagbasa sa Biblia? O
or mubasa lang kung kanang mawagtang ang kalaay. Mubasa lang kay feel na ko nga mubasa lang. Kung inana nga klase ang ato ang kahimtang sa pagkakristohanon, unsa may ato ang padulngan? Unsa may atong dangatan? Mga kaigsuonan, dapat bansayo na to atong kaugalingon diha sa mga buluhaton sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Daghan kay mga buluhaton. Sa ako nang gikaingon mga kaigsuonan, diha pa lang sa pagpangumustahay, nanay mga tao nga imong makit-an na luya. Unya unsa may imong buhaton? Sa dihang nakadungog ka nga naluya siya. Ingnon po nimo nga naluya day ka sis, naluya day ka brad. Na wa ka maghinusara kay otro sad kong naluya. Unya napoy mangumusta nimo, mayon po kang naluya po ko dire. Katusad nga wala kabalo sa angay buhaton, moingon po nga magkuyog tang nangaluya. Unsa may mga mensahe sa Dios sa panahon nga makakita ka sa igsuon nga naluya? Ang imong kinabuhi gamita para mudasig niya. Unsa may imong idasig kung wa kay tuon-tuog Biblia? Unsa may imong idasig ipahinumdom ngadto sa tawo nga naluya kung ikaw mismo wa kay seryoso nga pagtuon sa Biblia? Dagang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, nga gagmay kayong mga pagsulay, undang na. Kay nga naman, gitawag siya Kristohanong biklonon. Gamay ra kaayong bikil, wag tang dayon. Pero ang tinuod nga Kristohanon, mga kaigsuonan, doon na say nasabtan, doon na say nakatunan, doon na say kanabitang gibansay na niya ang iyang kaugalingon sa pag-atubang sa tanang sitwasyon o panahon nga mo posibilidad nga iyang maagian. Atong inumduman kitang mga Kristohanon, sulayan ta, tistingan ta. Dunay mga pagsulay nga kalit. Doon na so'y mga pagsulay, mga kaigsuonan nga lisod. Doon na po'y pagsulay nga haruhay. Doon na po'y pagsulay nga dili lang sakit, kalisod, kundili kanang makaingon kang panalangin. Gisulayan kas panalangin para imo na siyang mabansay ang imuhang kaugalingon pag-manage sa panalangin. Gipanalanginan ka dili para gipanalanginan ka para makakaton ka sa pag-manage, dili aron pagwaldas. Wala ka panalangini para doon na kay iwaldas. Wala ka panalangini mga kaigsuonan para magtagbos mga butang nga dili malagaran ang Dios. Gipanalanginan ta para damor nato siyang malagaran. So daghan kaayo mga kaigsuonan nga bantayanan nga angay nato nga ampingan. Mga buhat nga makapahimaya sa Dios, mga buhat nga makapalipay sa Dios. Kanang pag-adtog simbahan, dako kay na siya nga buhat nga makapalipay sa Dios. Pero kung moadto tag simbahan, siguruhon gyud nato nga nahimaya ang Dios, napataas ang Dios. Unsa man ang mga pamaagi sa mga panahon nga moadto tag simbahan, pamaagi nga makapahimaya sa Dios, kana moadto tag simbahan nga nakakat-on tas mga pagtulunan sa Dios. Dili kay moadto tag simbahan ang ato na noon nga nakatunan mga pagtulunan sa tao. Kay diha sa Biblia mga kaigsuonan, gipakita ni Jesus Christ sa iyang panahon nga adunay mga simbahan nga dili na pagtulunan sa Dios ang gitudlo sa katawhan.
Unya giklaro ni Ginoong Hesukristo mga kaigsunan kung unsa kana bitawng unsay nahitabo sa ilahang panimbahon. Diha sa Mateo kapitulo 15 versikulo 8. Mateo kapitulo 15. Ingon dinhi, kini mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing, walay kapuslanan ang ilahang pagsimba kanako. So diha giklaro nga daghang mga sakripisyo, daghang mga tao nga nihimog panimbahon pero wala day kapuslanan, walay bili. But ipasabot dili makadawat sa ganti, walay balos, kumbaga walay premyo, kay walay bili ang maong sakripisyo, ang maong panimbahon. Nganong wala may bili, nga naghago man on sila, nagsakripisyo man sila. Unsa may rason nganong walay bili? Versikulo 9, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. So usas mga angay natong tutukan ang mga pagtulon-an diha sa simbahan. Ang gipangwali, ang mga trabaho diha sa simbahan, siguruhon nato gikan gyud na sa Dios. Unsaon man nato pagkasiguro nga kanang mga mensahia, mga pulonga, mga trabaho diha sulod sa simbahan, unsaon man nato pagkasiguro nga kabubuton na sa Dios. Makasiguro lamang ta kung ang tibuok trabaho diha sa simbahan makit-an nato sa balaang kasulatan. So unsa may angay natong buhaton ingon nga kana bitawng nag-alagad ta sa Dios diha sa simbahan. Una nga gipakita ni Apostol Pablo, kinahanglan ang matag tawo nga naa sa simbahan, number 1 nga angay katunan, prayer, pagampo. Unya gitudluan ta kinsay angay iampo, tinod na. Pero sa imong pagkakristohanon imo na bining nabatasan, ayaw tuguti nga moadto lang tag simbahan, pakitang tao lang ta nga kristohanon ta, pakitang tao nga nakasimba lang ta. Kay walay pulos ang kinabuhi sa tao, o walay kapuslanan ni walay bili ang gihimong sakripisyo sa tao kung inaana ang ato ang ginahimo. Muadto ganitag simbahan, moingon ko maka-adjust, moingon ko nga ang Dios makasabot, ang Dios ibin ako mga kaigsunan, moingon ko nga okay lang tong mga bag-o pa nga nangalagad, okay lang tong mga bag-o pa nga mingdawat nagsimba, pero katong mga tao nga nakabalo na pero wala buhata, may tulubagon siya sa panahon nga moatubang na siya. Unsa may mga gikinahanglang buhaton diha sa simbahan. Sa libro ni Pablo diha sa Tito kapitulo 2, dili Tito, Timoteo. Unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 1. Kapitulo 2 versikulo 1 sa libro sa unang Timoteo. Busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tao, pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan. Unya ang konteksto dinhi mga pahimangno bahin sa pagsimba. So mga trabaho na diha sulod sa simbahan. Dapat kitang mga Kristohanon kantigutang moampo para sa mga tao. Moampo ta ngadto sa Dios para pangayuon nato sa Dios ang gikinahanglan sa tao. Unsa may tinuon nga gikinahanglan sa tao? Like sa imuhang kinabuhi, unsa may tinuon nga gikinahanglan nimo? Kabalo ba ka ang tinuon nga gikinahanglan nimo pulong sa Dios? Watay laing gikinahanglan sa kalibutan.
pulong sa Dios. Nga maoy masabtan nato, maikinabuhi nato. Mao na nga ikaw ug ako kitang mga Kristiyanon dapat na busy gyud ta sa pagpaminaw ug pagkat-on sa Biblia. Pero mao ba ni na makita sa Dios atong ginabuhi? Ikaw mismo makamatikod ba ka nga nabisi na ang imong kaugalingon sa pagtimaan sa mga mensahe sa Dios? Bati kayong paminawon mga kaigsunan nga kita ray nag-ilad sa tong kaugalingon nga sa pagtuo nga kita Kristiyanon, pero atubangan sa Dios dili day Kristiyanon. Kang tinuod nga Kristiyanon mga kaigsunan nagkinabuhi sama kang Kristo. Si Jesus Christ mo'y sentro, dili ang atong gusto. Dapat matagkaroon og unya mga kaigsunan nga sa atong pagkinabuhi sa kalibutan naamatas Pinoy-ana, naamatas trabahoan, bisan asa ta mangayo tag giya sa Dios. Lord, giyahi ko nga ikaw akong maalagaran, ikaw akong mapataas. Dili gyud ko makatugot nga ako mo'y daygon. Dapat, Lord, ang akong kinabuhi mahimong instrumento para ikaw mo'y mapataas, para ikaw ang mapasidunggan. Mo na nga sa matag adlaw mga kaigsunan, dili nato kalimtan ang pagpangayog giya. Dili lang para nato kundi para sa atong pamilya, sa atong isig ka magtotoo. Mo na nga diha sa simbahan mga kaigsunan, diha dapat nato kinibansayon og ato ning batasanon ang pagbuhat og maayo. Usas mga buhat nga maayo nga gipakita diha sa Biblia nga angay natong buhaton samtang buhi pa, nga naghimo tag mga panimbahon og pagpangalagad sa Dios mga kaigsunan, kining pagampo. Timan ang imong anak walay laing gikinahanglan, walay laing tinuod nga gikinahanglan. Ang imong ginikanan, ang imong mga parinti, ang imong maigsoon, imong mga kailag, imong mahigala, imong mga amigo, walay laing tinuod nga gikinahanglan, pulong sa Dios. Kay ang tao nga naipulong sa Dios, atimanon siya kanunay sa Dios. Walay makulang sa tao kung ang Ginoo nay mag-atiman. Naa kanunay ang katagbawan. Timan ini, nganong dunay mga panahon nga hawang ang atong bation, nganong dunay panahon mga kaigsunan nga muratag dili kontento. Yes, tinuod na wa gyud tay kontento. Dili kay mura nga dili kontento. Di gyud kontento kon ang kinabuhi lang nato moy atong gipaningkamutang sundon. Maila lang nato sa atong kinabuhi nga ang atong kinabuhi ra ang ato ang gisunod. Timan ini mao ni. Mangita lang ta sa Biblia, mangita lang tag mensahe sa Biblia para matagbo ta. Wala nato pangitaa unsay mensahe sa Biblia para masunod nato ang Dios. Pero kung gipangita nato sa Biblia ang unsay gusto sa Dios, nagpakita na nga gisunod nato siya, gialagaran nato siya. So sa atong kinabuhi karon mga kaigsunan, gipahinumduman ta sa Ginoo karon unsay angay natong buhaton samtang buhi pa. Labi na gyud diha sa pagsimba. Kinahanglan na kanunay ang pangumustahay o niya dihas pagpangumustahay paningkamuti nga mahimong instrumento ang imong kinabuhi para mahimong panalangin sa uban, para madasig ang imuhang mga igsuon diha kang Kristo, dili kay mahimo noong maluya. Unya unsaon pod aron mahimong instrumento aron malig-on madasig ang imong isig ka tao, imong isig ka Kristohanon, dapat na kay pulong sa Dios. Kay walay laing gikinahanglan sa imong isig ka Kristohanon, pulong sa Dios. Dunay mga tao siguro nga muadtog simbahan kay muhatod drag prayer request, labi na sa mga prayer meeting.
Moadto ko simbahan kay na ako'y pangayoon sa Dios. Moadto ko simbahan, mangita kog pastor ka nang dinihugan nga madungog yun sa Dios. Moingon nga, pastor, moingon ko mangita kog pastor ka nang duol sa Ginoo kay magpa-pre-request ko, magpa-pre ko kay maunay gi wali ni Pastor Gideon nga kinahanglan magpa-pre kag pastor. Nya sa may imong pre-request, says, brad, kanang papre ko pastor nga maayo ang ako ang atay. Ngano man? Ay nadaot man gunis inom. Grabe ni mong ginastuhay para maguba ang atay. Unya himan-himan pagguba na magpaampo dayon ka. Pangay pasaylo. Alagari ang Ginoo. Daghang kay mga inana og sitwasyon. Pastor, paampo ko nga mabago akong anak. Pastor, paampo ko nga matagbo akong anak. Ngano man di ay ang imuhang anak? Nganong daghang magpanginahanglan nun? Ay, kuan manggod pastor, single mom manggod ko. Wala manggod ko'y tarong trabaho niya, wala manggod ni amahan. Mga igsuon, usahay, kini bitawng pagpangalagad sa tao ngadto sa Dios. Mura og nangalagad ra sa panginahanglan nun. Dili man na mao. Kanang mangalagad ta sa Dios tungod kay naatay panginahanglan nun. Mga lagad rata para tagbuon ang ato ang gipangayo. Ang rason nga nung mga lagad ta, dili aron tagbuon ta, kundili mga lagad ta kay mauni papel nga nung gipakatao ta. Mga igsuon, may laing papel. Nganong gipakatao ta sa kalibutan, nganong gipahimugso ta, nganong giluwas ta sa Dios, nganong gipakamatyan ta ni Jesus Christ. Kay ang atong papel, maulamang ang pagpangalagad sa Dios, ang pagdaig sa Dios. Kay sa panahon nga buhaton nato ang ato ang papel sa kinabuhi nga mag-alagad ta sa Dios. Ang Dios nga tong gilagaran 100% nga moatiman siya nato. 100% nga mopakaon, muhatag og biste, mopainom nato, walay nakulang sa tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Unang ayaw ka balaka. Unsay gikinahanglan sa imong pagpuyos kalibutan. Mabalaka lang ang tao kung ang iyan ang kaugalingon mo'y na tuman. Kay magdala man nagproblema. Munang kitang mga Kristohanon, watay laing tingwaon. Ang gusto sa Dios, ang makapalipay sa Dios, ang makapahimaya sa Dios, ang makapahimuot sa Dios. Watay laing dapat paningkamutan. Pangayoon na to sa Ginoo ang mga buhat nga makapalipay niya. Ang mga buhat, mga kigsunan nga makapahimuot sa Dios. Ug wala niya ililong ang mga buhat. Iyang gipadayag, gibilin sa Biblia. Ang ato pagtuki o pagbasa o pagkatuon na lamang. Sama sa ato ang gihisgutan nga pagbuhat og maayo. Usa sa buhat nga maayo, mao ang pagtabang sa atong isikatawo. Walay laing gikinahanglan. Sa ako nang gikaingon, walay laing gikinahanglan sa kinabuhi sa tao. Pulong sa Ginoo. Kay pulong sa Dios na anak tanan. Unsay imong gikinahanglan, dili na ihikaw sa Dios. Kun ang pulong sa Dios nga imo nakatunan, imo lamang sundon samtang buhi pa kas kalibutan. Dili pod matagbo ang atong gikinahanglan
Sa pulong sa Dios, kung igo lamang natong paminawon, unya dili nato buhaton. Munang miingon si Jesus, bulahan ang tao nga naminaw, bulahan ang tao nga namati, naming tuman. So alang sa nangutana, pastor, unsa may mga buhat nga angay nako nga paningkamutan, unsa may mga buhat nga angay nakong buhaton samtang buhi pa. Number 1, kanang makapalipay sa Dios. Kinahanglan sa tanan natong buhaton na amanta sa atong balay, buluhaton isip bana, buluhaton isip asawa, buluhaton isip ginikanan, buluhaton isip mga anak, buluhaton isip nangalagad sa Dios diya simbahan. Buhata sa paagi na himayang Dios. Buhata ang tanan sa paagi nga napataas nimo siya. Nahimuot ang Dios. Unang si Pablo miingon, bisag unsa inyong buhaton, bisag unsa inyong imnon, busay inyong kanon, buhatan ng tanan sa paagi nga ang Dios lamang napasidunggan. Kuti pasabot, buhata sa paagi nga ikalipay sa Dios. Kanang pagpangumusta, pagampo sa Dios para sa imo isigataw, pagpakabana sa imo isigataw, pagpakabana sa kahimtang sa imo isigataw. Usa nga angay natong bansayon kung duna tay pagpakabana sa atong isigataw. Usas angay natong bansayon nga nagpakita nga duna tay pagpakabana sa atong isigataw. Walay lain natong bansayon. Pagkat-on sa pag-share sa pulong sa Dios. Kaysa ako nang gikaingon, walay laing gikinahanglan sa atong kinabuhi. Pulong sa Ginoo. Kay naa sa pulong sa Dios ang tanan nga atong gikinahanglan. Tanan, gikinahanglan sa atong pisikal, sa atong kalag, sa atong espiritu, naa sa Biblia ang tanan. Munang sa mga karaang panahon, gidasig yun sa Dios ang mga Israelita diha sa libros Deuteronomio Kapitulo 6. Sa pagtudlo sa mga kabataan, gisugo gidasig yun sa Dios ang mga ginikanan nga sila mo'y mangunay pagtudlo sa mga kabataan. Ilang tudluan ang mga bata nila sa minsay sa Dios, ilahang tudluan ang ilang mga anak sa pagpangalagad sa Dios. Bisan asa sila nga dapit lugar na ama sila silang balay, dayon nilang katulog, or dayon nilang mata, human nilag mata, or naa sila sa panaw, kanunay ang Dios nagpahinumdom sa iyang makatawhan, tudloi ang inyong mga kabataan sa pulong sa Dios. Ayaw kalimti ang balaod. Ayaw kalimti ang minsay sa Dios. Muna miingon si Jesus, dili ka mabuhi ko mabuhi sa pan lamang, sa mga pagkaon lamang, kundi mabuhi ta sa mga pulong sa Dios. Unsa may angay natong buhaton, tutuki ang pagtuon o pagkatuon sa Biblia. Samtang makahimo pa ka sa pagsulti, samtang makahimo pa ka pag-share. Sa imuhang pagkatuon o pagkatuon sa Biblia, yes, dunay mga pagsulay na ay mga kaluyahon. Mayroon ka nga mubati kag kalaay. Kanang tanan imo nang maagian. Nganong sulayan ta ana? Kay diha nato matugkad nga wala tay mahimo kun wala siya. Bisan unsa ta kabilidaran, kung wala gani ang tabang sa Dios, wala tay mahimo. Kung doon na may mga pagsulay,
Doon may mga panahon nga mubati kag kaloya, mubati kag kalaay. Usa ka na ka panahon nga diin ka gipasabot, nga dili ka dapat magpataas, magpagarbuhon, kay gikumbinsi diha sa sitwasyon ng atong kaugalingon sa pagtuo nga wa gitay mahimo kung wala ang atong Dios. Daghan kayo nga pwede pa natong hisgutan mahitungod sa angay pangbuhaton samtang buhi pa. Diha pa lang sa pagpangalagad pertindaghanang buluhaton. Sa pulong pagpangalagad nato sa Dios pertindaghanang buluhaton. Lamang dunay mga mensahe diha nga naghatag og kahanay sa mga buluhaton. Pinaagi sa mga hiyas, pinaagi sa mga talento. Dunay mga talento nga naa nako wala ninyo. Duna po'y mga talento ninyo nga wala nako ug wala sa uban. Malagaran nato ang Dios sumala sa gipahaom nga mga hiyas, mga talento. Munang niingon si Apostol Pablo, kung nakay hiyas, nakay gasa sa pagwali, wali sumala sa pulong sa Dios. Nakay hiyas sa pagdasig, nakay hiyas sa paghatag, hatag sa walay unsa nay giingon diha sa 12 sa Korinto, hatag nga badagayaon, malipayon. Muna nga sa ato ang kinabuhi mga kaigsunan, daghan kaayo nga dapat anaron nato atong kaugalingon sa mga buluhaton nga maayo atubangan sa Dios, nga makapalipay sa Ginoo, nga makapahimuot sa Dios. Unya usas paning kamutan gyud nato ang paglikay sa mga tentasyon. Ilayo gyud nato atong kaugalingon sa mga tentasyon sa kalibutan. Kung naa gani ang mga tentasyon ang lugar dapita, ayaw gyud ipadol ang imong kaugalingon. Sama ni Jose, gigukod siya sa mga tentasyon, padayon niyang gilikayan o gitalikdan ang mga tentasyon. Adlaw-adlaw siyang gitintal, adlaw-adlaw usab siyang milayo sa tentasyon. Para dili mapugnan, mababagan ang plano sa Dios. Kay naagi plano ang Dios sa atong kinabuhi. Naiplano ang Dios sa imong kinabuhi, nganong giluwas kaniya. Nganong namatay si Jesus, dili lang para nako timan dili lang para nila, kundi para nimo, nganong namatay og nag-antos ang Ginoo. Naiawit mga kaigsunan, nagpakakabo si Jesus para mahimo kang adunahan. Nagpakakabo si Jesus para mahimo kang dato. Buti pasabot, walay nakulang. Dato gani, ingon si Apostol Pablo, kontento ka. Ang taong kontento, wala na say laing giapas, gawas lamang sa kabuton sa Ginoo. Pero kung moingon ka nga nangalagad ko, unya na kontento nako, unya sa panahon nga naa kay panginahanglan, malimtan ra dayon nimong Ginoo. Mga igsuon, nakita sa Dios ang imong kahimtang. Nakita sa Dios ang akong kahimtang. Iben ang atong nauna, ang atong kasing-kasing. Timan ini siya. Kung sa imong pagpangalagad, wala nimo tutuki ang plano sa Dios. Timan ini siya. Muusud na gani ang kuloyahon, luya gayud ka. Pero kung gitutukan nimo ang plano sa Dios, nganong gipakamatyan ta, nganong gibag-o giluwas ta, nganong giatiman ta hangtod nining mga adlaw.
Timan ni, bisan unsay mga pagsulay, mupadayon ka. Dili ka muhunong. Dunay mensahe ang Dios mga kaigsunan nga gusto sa Dios nga imo ning masakpan ug imo ning tipigan. Ang mensahe sa Dios nga dili lang para nimo kundi para nako ug para kanatong tanan. Kung duna tay mga butang gikinahanglan, wala tay laing i-priority. Dapat ang balaang kasulatan. Higugmaa siya, himoa siyang higala, himoa siyang partner sa kinabuhi, ang Biblia. Samtang buhi pata, bisiho nato ang atong kaugalingon sa pagpakigsulti sa Dios, pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Usa ka mensahe nga angay natong susihon sa atong pagkakristohanon. Mao ba ni feeling nato? Mao ba ni pagbati nato? Mao ba ni tinguha nato? Mao ba ni atong gipangayo sa Dios? Lord, makahuman lang unta ko sa pagbasa sa Biblia. Pipila na baka nato diri nakahuman gyud og basa sa Biblia. Mga igsuon, akong pagdasig mao ni. Kung naa kay gi-priority sa among kinabuhi, dapat wala na lain, pulong sa Dios. Kay diha sa pulong sa Dios, tudluan ta sa paggamit sa ato ang dila, tudluan ta sa paggamit sa atong nahuna, tudluan ta sa paggamit sa atong kasing-kasing, tudluan ta kung saon pagdumala ang kinabuhi. Tanan. Nganong tudluan ta? Timan daghan kaayog plano ang Dios sa imong kinabuhi. Og walay plano ang Dios nga magantos ka. Wagi plano ang Dios silutan ka. Wagi plano ang Dios nga magkalisod ka. Ang tanang plano sa Dios, hawason kas kalisod. Ang plano sa Dios, ayuhon, bag-uhon ang atong kinabuhi. Ang plano sa Dios, pauswagon ta. Ang plano sa Dios, magpuyo tang haruhay. Pero ang tanang plano sa Dios, dapat atong masakpan ang tanang pamaagi. Saon po nato pagkasakop sa pamaagi kung kita mismo nagkanabitang nilaylo lang, wala tagaig pagtagad, ni walay bili ang pagbasa sa Biblia. Karong sa atong panag-uban mga kaigsunan, ang Ginoo naghatag mensahe. Pagdasig kanato, tun-i, basaha, ikinabuhi ang Biblia. Bulahan ka. Ayaw sugot nga muingon ka nga sa imong kagalingon nga trabaho na pa sa pastor. Trabaho na natong tanan ang pagtuki o pagbasa sa balaang kasulatan. Kay kung naa kay nakatunan sa Biblia, daghan kay kang mabuhat sa imong pagkakristohanon. Timan ini siya. Nganong wala kayo'y nabuhat ang tao sa iyang pagkakristohanon, kay wala kayo'y nakatunan sa Biblia. Pagdaghan kay kang nakatunan sa Biblia, timan ang pulong sa Dios nga sa Biblia, gahom. Dili nimo na siya mapugngan. Dili nimo na siya mapalibaran. Pag nakapamuhat ta ang pulong sa Dios ug nangita nagluna sa imong kasing-kasing, kumbaga naanay luna ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing, timan ini dili ka kapugong. Kay wala na kay laing kalipay ang pagbuhat nani. Ug mo nay ako nasinatian mga kaigsunan. Wala may taong gasugo nako nga magwali ko. Walay tao nga muingon nga, pastor,
magsweldo ko nimo. Ang tinuod mga kaigsoona na ako'y listener sa una, di ko kahinomdom sa tong tuiga, pero wala pa to'y pandemic. Na ako'y listener sa una nga, usa siya ka nurse man siguro to sa Canada. O niya, head siya sa mga nurse. Nya bless kaayo siya kay kanang unsa kuno iyang gikinahanglan matag karon og niya sa panahon nga maminaw sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mura siyang maibtan og tunok. Makit-an niya ang solusyon sa problema sa panahon nga maminaw sa swali. Unya usa ka higayon gitawagan ko niya. Hilak siya. Bless kayo ko sa imong kinabuhi, Pastor Gideon. Nangandoy ko nga makadumala kag dako kayong FM station. Nya nasa ipundo matud pa ihaning ihurot niya og kanang build og dako kayong FM station diha sa Cebu. So nangita pud taon ko og slot diha sa dial sa radio. Diha sa Cebu City wala na slot ang mga FM radio, kumbaga kani bitang dial ani wala nay bakante kaning mga number gikan sa frequency bitaw wala nay bakante kung ari ka sa Cebu City. Even ang AM but ipasabot di na ka pwedeng mogama og FM station inside sa Cebu City kay puno na ang slot, ang tanan nga number sa dial sa transistor radio. So wala gyud to hitabo nga makatukod tag FM station. Karon iya kong gi-offeran nga iya kong sweldohan. Pilay sweldo sa gawas, mausay ako ang madawat. Akong gibalibaran. Sa kong pagwali, wa ko mawali para ko sweldohan. Ang akong pagbuhat ini, tungod kay nakasabot ko sa sulat sa Dios. Wa ko mo dawat og sweldo. Tinuod na naitaw nga ni-offer na ako nga iya kong sweldohan. Pero ako siyang giingnan nga wala ko tagaig mensahe sa Ginoo nga akong dawaton ang imong offer. Unya dunay panahon nga mohatag siya, ako siyang giingnan. Mudawat ko ani dili sa pagpasabot o tuo, pagtuo nga imo kong gisulduhan. Ayaw ko sweldohe. Muna nga sa ako nga pagwali mga kaigsunan, nagwali ko gikan gyud sa akong kasing-kasing. Nagwali ko mga kaigsunan nga gikan gyud sa Dios, gikan gyud sa Biblia. Kay nga naman sa panahon nga makigsulti ko sa Dios diha sa pagbasa og pagpamalandong sa Biblia, akong gipangayo sa Ginoo, Lord, ibutang sa kong kasing-kasing ang imong mga mensahe. Maghari ka sa akong kasing-kasing. Og sa diha nga ako nang gipangayo mga kaigsunan, ako mismo makamatikod sa akong kaugalingon sa dako kaing kausaban. Kinaiya kaniadtog kinaiya karon, muingon ko sa imong kinabuhi mahitabo ni. Lamang paningkamuti nga mahimong higala nimo ang Biblia. Kung doon naman kay suod kaing higala karon, wa nay lain dapat ang Biblia na. Kanunay kang makisulti nini, pakigtabay
sa Biblia. Kung buhaton nimo ni, moingon ko kanimo, naa kay maayong kapadulngan. Kay gipabugatan o gilig-on sa atong Ginoo, unsa ka importante ang pagtuon sa Biblia. Si Satanas nakabaluan na. Ang gibuhat ni Satanas, giguba niya ang oras sa tao. Iyang gidisturbo ang tao. Kung imong lantawon mga kaigsunan si Satanas, way nahimo. Way mahimo si Satanas. Pero kung dili nato tutukan ang plano sa Dios ug ang espirituhanong mga butang, madala ka sa litag ni Satanas. Daghan kayong mga tao nga nagsugod na sa pagtuon sa Biblia, nagsugod na pagtuon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, apan niabot ang kaluyahon, kay nganuman panginahanglanon ang gitutukan, panginahanglanon mo'y nakitaan, ang nasunahuna panginahanglanon problema sa kwarta, problema sa gastuhonon, luya na sa pagtuon. Unya, kung maunay kahimtang sa tao, unsa may ending sa kinabuhi. Mga igsuon, unsa may ending sa imong kinabuhi kung wala nimo tagaig bili ang Biblia. Pagsimba mo yung check. Lingkod, check. Tindog kanta, minag wali, check. Pero kutob ra gani ka diha, wa kay gibuhat. Asa man kagantihan? Sa Dios. Muna nga, kung imong tan-awon ang mga apostoles o ang mga tinun-an diha sa panahon sa mga apostoles, diha sa libro sa mga buhat, imong makit-an diha ang tanang mga magtotoo na kanunay ang pagtinabangay, pagdinasigay, pag-inampuay. Wala sila mag-atiman para lamang sa ilang kaugalingong kayuhan, kundili kayuhan o kabag-uhan o kaluwasan sa mga tao. Labi na gyud sa imong Pinoy-anan. Sa akong pagdasig mao ni, sa mga ako gidasig sa Dios, ang pinakamaayong buhaton sa tao mao ang pagtipig sa pulong sa Ginoo. Pagkat-on ini, pagkinabuhi o pagbansay, dapat wa tay laing kalipay, wa tay laing tinguhaon nga maoy atong kalipay ang Biblia. Kay naagani kay pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga nas Biblia, naagani na si munaon kasing-kasing, sultihan ti ka, never kang mailan. Dili ka mailan. Nganuman, makadiscern ka, makaila ka sa mga tao kinsa ang tinuod nga nangalagad, kinsa pod ang nagulog-ulog ras pagpangalagad. Ang tao nga makadiscern sa kinabuhi sa tao, dili mailat. Buti pasabot, dili mahimong kawang ang iyang sakripisyo sa paghatag, sa pagtabang, ug sa pagpadayon sa pagtabang. Kay anihon gayud niya ang resulta niini. When speaking about paghatag, pagtabang mga kigsunan, dili na pod sayon-sayon, basta-basta lang nimong buhaton. Kinahanglan makaila ka sa taong imong hatagan. Makaila ka sa tao nga imong hataga. Tabangan. Nga mo resulta gyud blessing. Kay dili tanang tabang mo resulta blessing. Like ang imong natabangan, mga taong tapulan. Ang imong gitabangan, mga taong dautan. Si Jesus miingon, bisan unsa ang inyong gibuhat sa akong mga ubos nga mga igsuon o sa ubos na akong mga sulugon, inyo nang gibuhat nako. Unsa may mensahe nga ihaning gisulat sa Biblia, buti pasabot,
Kung unsay atong gibuhat niya, siya'y mubalos, siya'y muganti. Sa panahon nga moatubang ta niya, excited siya. Kayang tinuod, kalipay sa Dios sa imong pagkatubang sa hukmanan, daghang ganti nga iyang maandam. Oras alas 9:28, naapagay nangutana mga kaigsunan nga daghang pangutana nga wala sa nako matagaig pagtagad. Ay nangutana nga, Pastor, unsaon man pag-ila sa tinod nga relihiyon? Kung unsaon pag-ila sa tinod nga relihiyon, kung tao ato ang paminawon, perting daghana nga pamaagi unsaon pag-ila sa tinod nga relihiyon. Matag simbahan, lain-laing mga diskasyon mahitungod sa pamaagi pag-ila sa tinod nga relihiyon. Pero kung muingon ta nga unsaon pag-ila sa tinod nga relihiyon sumala sa pulong sa Dios, ang giingon diha sa Biblia, ang tinuod nga relihiyon nagkinabuhing balaan, naglikay sa kinabuhing dautan. Kumbaga, ang giingon diha, naglabas ilang kaugalingong bisti. Nagkinabuhing balaan, nagkinabuhing matarong. Maunay mga ilhanan sa tinuod nga mga relihiyon. Kanang relihiyon nga naay Dios, dunay mensahe sa Dios. Oras alas 9:29 na sa kagabion. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin natong tanan, ug padayon tang gipahinumduman, ug padayon ta niyang gitabangan kung unsa ang mga angay natong buhaton samtang buhi pa sa kalibutan. Daghang kaayo nga mga buluhaton nga angay natong tutukan, pero naatay dapat i-priority. Dapat ang Biblia maoy atong gikabisihan. Unsay gisulat, buhaton. Sugog pagtulunan, ato ang unahon. Mayong gabi, Pastor, please appeal ko ampo sa akong brother para paspas ang pag-recover. Sige, ato nang dadon sa mga pag-ampo si Agustin sumaoy. Ang Dios magpanalangin. So naay mga mensahe diri nga wala nako maapsi. Nya dalaygon ang Dios magpanalangin. Oras na sa akong pagpanamilit. Naay mga awit nga gipang request diri nga dili na nako mahatagag pagtagad tungod kay ang atong oras dili magyud nato kana bitawng mapugnan. Nagyoy oras sa pag-undang, pagsugod o paghuman. Sunod nato nga panag-uban, tan-aw nako kung duna pay mga pangutana nga kinahanglan natong tutukan ato ng atimanon. Pero kung wala nay mga pangutana nga kinahanglan gyud nato nga tutukan, padayon ta sa gipadayag kapitulo 10. Nay mga pangutana, mga kigsunan nga kinahanglan gyud nga kana bitaw nga atong mahiusahan sa paghisgot sa atong panag-uban. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios, ato siyang pasidunggan ug pasalamatan sa iyang paghatag ug kadaugan kalampusan sa ato ang pakig-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa walay hunong nimong pagpahinumdum kanamo, sa walay hunong nimong pagtudlo pagdasig kanamo. Imo na usab kaming gipahinumduman sa mga butanga angay namong unahon, angay namong buhaton samtang buhi pa sa kalibutan. Salamat o Dios nga imong gibutang karon sa among naong nagkasing-kasing. Kung unsa gyud ka importante alang namo ang imong mga pulong, kung unsa gyud ka pililhon
ug kaimportante ang mga mensahe gikan kanimo. Ang Biblia nga imong gibilin kanamo, ang Biblia nga imuhang gitiyal kanamo. Salamat o Dios nga imo kaming gitagaan o kadasig o gipukaw sa angay namo nga buhaton sa among pag-alagad kani. We declare blessing o God sa tanan namong mga kaigsuonan, sa tanan namong mga kaigsuonan. I-bless sila Ginoo. Bisan pa katong naay mga gipamati, I declare healing. Bisan pa katong naa sa hospital, we declare o God, salamat sa kompleto ug paspas nga kaayuhan ni ining taknaa. Mabati nila ang kompletong kaayuhan sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. In Jesus name. Salamat o Lord sa pagtagbo usab sa mga panginhanglanon sa akong mga kaigsuonan, sa padayon nilang pagtuon sa imong mga pulong. Salamat Lord sa imong pagdasig, pagpukaw kanamo nga walay lain namong tutukan kundi ang pagpakigsulti kanimo. Bless kami Ginoo, bisan pa sa tanang mga FM station, tanan Ginoo nga mga kasibahanan na kanunay ang kadasig sa pagtuon o pagbasa sa imong pulong o pagkinabuhi nini samtang doon na pa'y panahon. Amo isalig diha kanimong kinabuhi. Salamat o Dios sa imuhang pagpangulo o pagpanguna niini. We declare blessing sa matag usa. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,